Oo, Matios. Mag-utan ta og sikwa Matios sa buwan. Kutsilyo o. Habaw ang kutsilyo. Habaw ilang kutsilyo guys. Kadot og sikwa guys. Wa na baid ang kutsilyo. Magluto na di ay may og sudaan sa paniudto karon. Mag-utan ta og sikwa, sagulan na to og sardinas kay di tingkaon og karne. Tingko asaron si Janice kay gapagawas og karning baboy. Uwi na lang ni nato, guys. Kuan nga kamatis ray ato ang isagol anang hipon kay bawal ang pork meat. Guys no, bawal ang pork meat kasi now janihang naong guys kay naligo ko og sunblock kay perte inita. Kina initan sa gawas. Matios. Ang sardinas kay butangan po nato og miswa. Butangan pa jud og sikwa. Puros wawa nene. Sikwa, miswa. Wa pa ko kasuway kaon di anang kuan. Sikwa nga butangan og miswa. Gisahon ra? Oh. Di na na yung gasan ha kay limpyo naman ni. Lagi. Dili ra ni pison. Kay mo hiyos man ni. Si nanay mo igabantay ni Matios. Basta ma-exercise na nay mo. Barog na na mo. Kuan na nay. Untaw-untaw na nay. Sige na naglukso. Di, dugay makakatuon gud og kuan. Lakaw kay di mo ligon ang tuhod. Di mo katuon og lakaw. Kani mo ato ang ilamas guys o kamatis, sibuyas bombay o ahos. Ang panahon ba kay Kwaresma jud, perting inita. Kas o kuryente karong panahon na. Kay ang mga tao sige lang ga aircon. Kas o kuryente. Di naman tamang lungag o kanon kay naa na may kanon daghan. Ang sudaan na lang atong mutuon. Saba na si Kim. Kay gihiktan na si Kim. Vanish man si Kim kay kagawas man ganina. Pagbalik gihiktan ni nanay. Kay mo ikyas man. Indot-dot to si Jaje. Unsa di kauras-kauras ka kay di nimo paagion? Ana itak si Ja? Kanang balig sira na ang tagit. Wa pa na sira lagi dadong kay katuman og Bidas magan min. Himbabot ka sa git. Ato sa ubos mo kulikot kay kuan man. Kaya dugangan yung kamatis. Dako kay kamatis. Ang dugangin kuan ka para hipon dito daghan na napaghipon. Dako yung kamatis. Kung ay usa gamay. Nagpalit mo ko kamatis. Hugasin daan kay ang mga anak ni hugasan.
Ha? Unsa nang humag pa ni udto. Dungan tag uli nay sa bahay ni nay. Inig landong-landong nay. Sige yan ay paulion gahapon kay dito sa mula. Magani dadon mo na pauli kay dito. Kuang dadoon ang ko tanak yan magbaklay takyan mo uli takyan kay ato ko ilahan nanay. Unsa ikaw may videographer na ho kyan. Wa na nung baling. Hala nga, oy. Hang kadyo ang Bombay, Ji. Awa lang mo lang ako kasi na yun. Smiling face. Dili, bugaton og naong halanga, oy. Halanga, oy. Halanga sa Bombay. Hang kayo ang sibuyas Bombay. Makahilak mo putak ako. Hala nga ay. Okay. Mag-isa na ka guys. Ibaw po ang kantaha sa una. Saan sa'yo? Kay baw ko ang kantaha sa una. Ay nanay bata alimahi. So sunod na. Lugawi. Buntag uto o gabi. Kay ako. Upag kadalaga. Ga, minyo man. Unsa, di ay kay bawong atiman, balik di pagkadalaga. Balik pagkadalaga. Balik doon. Kaya na to. Ha? Ano po may flour, anak? Sardinas dayon sikwa. Karon mag-isa ang sikwa o apel. Sardinas. Dayon atong ilunod ang sikwa. First time ko nakaluto nga ni nga kuon sikwa niya butang miswa kay makaluto kung sikwa na pud tanan. Kumot lagi na. Atong timplahan guys ug asin. Pero unsa ra ka magluto maglunod kay na kuan dito na tagkaon kasi yung ko Oh. Ang miswa kay parat na. Di ulam wala nagudo. May basin ba og madaghanan og asin unsa parat di ay. Ang udong magud kay asin magud ang kuan gana na timpla. Kapaan na. Seasoning nga gamay. Nay tuba dito nay. Dugangan na tog sardinas guys kay para lami. Lami lagi nang yang sound kay mag-oil-oil.
Lunora na nato guys. Oh, miswa. Puro piniji. Daghan man ni. Kuan. 2, 4, 6, murag 12. Pila ka buo ka ho ang ilunod. Diba sin bag maugdo. Kuntingan lagi. Ato sa ning pang-ablihan tanan kay aron di ka maaksan o kalata ba malunod na ko ma. Ay, gunting si Ganis. Uy, wa kay gunting pang kitchen. Lunod na ang miswa. Di mo mga unan no. Ay, arte man mo. Di man mo mga sardinas. Bisa may arte diha, be. Di mo ka sardinas, be. Di ara ang akong giluto nga miswa guys. O gihimon akong topping sa rice. Gibahog na lang nako daan. Kaya anong di kas plato ba? Kapoy panghugas. Mura na nag steam rice. Steam rice nga kuan. Sardines with sikwa and miswa. Lami bitaw humot ang nagdapog humot ka sikwa. Lami man gud siya kanang kanon ba diretso in humag ka ng luto kay ug pastan bayon og dugay dito sa kaha mutuhok nang iyang sabaw kay mo absorb sa miswa ba.